kaninyo manawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus nipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kon kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang istorya nga si Sakeo midawat ni Jesus sa iyang balay. Pero si Jesus maoy mihangyo or mitanyag nga adto ko sa imong balay karong adlaw. Nya unsa may hinungdan nganong si Jesus miingon nga moadto ko sa imong balay, tungod kay si Sakeo naninguha pagtan-aw ni Jesus. Kani bitang atong pagpaninguha nga motan-aw tas Ginoo. Ang Ginoo sad mo premyo sad nato, dili lang ta makakita niya, mopuyo pa gyud siya kuyog nato. Kumusta man ron mo sa inyong balay? Kuyog ninyong Ginoo dito? Naninguha mo tan-aw sa Ginoo? Wa mo ka kita. Si Sakeo dili lang nakakita sa Ginoo diha ni Kristo, ni Jesus ba? Isip tao. Ang iya yung nakita ang Ginoo gyud dinhis kalibutan. Nya unsa magnahong ang Ginoo dinhis kalibutan nga nakita ni Sakeo? Mura ba gipakita ni Kristo ba nga, "Ako ning kamot ka nga kakita ka nako, naapay nindot nga tan-awon."
nga mao gid na akong presensya. Unsa man? Wa mo kabantay? Nibarog si Sakeo og niingon, katunga sa akong bahandi, kay dato man siya, kay pangulong siya sa Cobradores Buhis, katunga sa akong bahandi, ihatag nako sa mga kabos. Nakita ni Sakeo ang naong ni Hesus diha sa mga kabos. Kamo, kakita mo sa naong ni Hesus sa mga kabos? Dubag. Kay nga to rabang tanawon nga Hesus, kanara gyud nalansang sa cross, kanang naas divine mercy nga nagsidlak ang kamot, naa sa Nazareno, kanang gapasan sa cross, naa sa ninyo, hapit na rabata magsugod na sad sa atong kaning Christmas, kanang naang gibutang nga ninyo nga atong kugos-kugoson. Mao na atong sigyag tan-aw nga naong ni Hesus diha ni Santo Niño, di ba? Pero ang tinuod nga naong ni Hesus mao ang mga kabos. Mao na nga niingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Nga naman kay ang akong naong naa ninyo. Nga niingon sa dayon siya, unsay inyong buhaton ngadto sa mga kabos, mao inyong gibuhat na rin ako. Nakita ng Sakeo. So grabe kay si Kristo ba, dili kaniya pahunongon og tan-aw anharas iyang naong, mukuyog siya nimo nga iya dayon kang pakitaon sa naong sa mga kabos. Nindota no? Nya saman mutabang na moros mga kabos. Na ako'y project sa akong birthday o makaabot ko karong 24, manghatag kog 5 kilo rice ngadtos mga kabos natong parishioners. Mga tulo na ni kaadlaw na kong announce, mga 60 pa man ka packs ang gi-promise, pero wap arbasan mo abot. Ambot, og napabakay mo promise ani, nagkinahanglan ko og 2,100 ka mga tag 5 kilo packed rice. Para ni sa mga kabos. Nya, og mutabang mo nako, makasaulog ko sa akong birthday nga malipayon. Kaya nga akong kalipay ang paghatag ngadtos mga kabos, dili ang magsigig kaon anang litson, kay tiwasono na rabaning lawas nako. Og kani akong edad 58 na gud, muna ang ako na lang sang isimbolik og hatag 58 ka kabos nga pamilya matag kapilya mo'y akong hatagan. Di ba? Di mo malipay na. O mo na hatag sad mo. Muingon man hinon, apil na mi ani mo ana manon. Ayaw mo ana, kamoy hatag, kitay manghatag. O ana lang gud 5 kilo rice. Simple ra na. Kamong tanan dinhi manghatag mo abot sa tingali mo 2,000 oy. No? Nya pun anak ko gamay na kong kolekta 100 ka 100 ka packs. O okay na kayo. O ikaduha nga kabos karon mao ang atong parokya. Na atay project na kinahanglanon kay nato or projects ang duha ka buildings o ang pagbayad aning yuta na ato karong na sugdan og bayad. O kana nagkinahanglan sa taana og mga 60,000 ka slots nga sa to divine unity, prosperity and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBF MM. Kabos ang atong parokya. Dato na kay napadiroy kadaghan na ng imong gipanghimo diha in relation sa nahuman dato, pero in relation sa wap-an nato mahimo pobreta. Amo na lipay pud ta nga naanay jutay magyapon, pero okay na niya. Kuyaw ra ba kay ning numeros na hali nato na as of yesterday? Ambot na timingan ba ka ni? 666 allergic ra ba kayo ani ang ubang mga tao? Yung si hala si father nag 666 anong day? Mao na siya ang nahalin pa nga slots.
Nya ang kuwang panato 59,334. Daghan pa kay na. Pero kung mubati ta, ala ang San Vicente Ferrer kana ganing Paris sa Liloan nagkinahanglan di ay sa ato pa kay nagkinahanglan kabos. Mao man na ang kabos kana man ang nanginahanglan. Ang kabos ba mo'y nanginahanglan. Mao na si Sakeo mipadayon kinsa maning kabos nga nanginahanglan. Nga nindot sa ni nga level sa realization niingon si Sakeo diri, ug kun aduna ko'y nalimbungan ako bang natikasan ulian ako siyag 4 ka pilo. Kani bitang mga tao nanginahanglan dili ra na ang nanginahanglag kwarta, doon na sa mga tao nga nanginahanglan og hustisya, justice, kaangayan. Karon daghan nato wa muhatag og hustisya. Na may mga dato kayo sa kwarta, pero way hustisya. Pananglitan, asawa, gibudhian sa bana, kay ang bana nangabit. Hustisya di na, nga mangabit ang bana, ngadto sa laing babae. Kung makaamgo ang bana, nga makigsuod siyang Kristo, makakita siya ang iyang asawa, iya di ay gihimuan og inhustisya. So ulian niya og 4 ka pilo. Nga unsa mayang iuli nga imbis sa una adto siya dito sa iyang kabit 3 ka oras o 3 ka adlaw, nga mauli ra sila sa iyang 2 ka adlaw, nga 3 na sad ka adlaw dito. Karon usa na lang ka adlaw dito, pila man ang 4 ka pilo, 2 times 4. Sobra sa daya po, no? 8 siya kaadlaw diri. 8 siya kaadlaw sa iyang kuan, iyang asawa. Nya igumag 8 kaadlaw, report na po siya dito. Usa kaadlaw o naulian na niya og 4 ka pilo. Nya kung daghan na siya adlaw nga spend sa iyang asawa, igakos-gakos iyang asawa, basig malimot na siya atong iyang kabit, di ba? Nya ang asawa sad nakakita sad ni Kristo, nakaamgo sad nga sa una kun mugakos iyang asawa, iyang bana, iyang iwakli kay alimuot, iyang iwakli kay kapoy, iyang iwakli na karon sad ulian sa niyang 4 ka pilo. So kung pananglitag nawakli niya kanapo ang iyang iyang bana sa una, iya sang gakson og kapila man 10 times 4, 40 sad niya ka gakos. Sa to pa sa 8 ka adlaw nga na ang iyang bana, at least gakson niya kalima. Yung bana buntag buntag snacks niya, odto snacks unya gabi ana mahibong ang bana ano man kaday magsige na magkagakos na ko giulian lang na akong 4 ka pilo nga akong inhustisya nimo. Ako sad bitaw ni asag ko din hiron kay ulian sa nakog 4 ka pilo. O di wa na papas ang sala. Unsa man dayo isulti ni Kristo? Ingon des Kristo, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. So kamong mutabang nako pagpanghatag og 5 kilo rice ngadto sa mga 2,000 sa pagsulti na 2,001 ka mga pamilya more or less sa atong kuan, sa atong parokya. Ang kaluwasan moabot ninyo. Nya kadto sang inyong gitikasan, kadtong inyong gitagaan og mga binuang nga istorya, uliig 4 ka pilo. Nanglitan ang imong anak, imong nabalikas og mga katulo, nabalikas nimo siya. Hala ulii og 4 ka pilo. Pilam na 3 times 4 pilan 12. May mo kwenta de 12. So imo na sad siyang daygon og 12 kahigayon. Believe jud ko nimo dong. Sa una imo man siyang gibalikas ikaw no, gadako lang ng kaon imong panuwaya ka. Unya wa gyud kay ayo. Mo na imong gisulti. Karon moingon na ka kadayeg jud ko nimo kay may kay kang mukaon. Nindot kay kag appetite ana. Liwat jud kanako. Kana dugay kang masakit ana. Ana siya napakay giloto dito gutom naman sa loto aron sa nimo ikapila na ni ikawalo naman ang kaon niya pakanon lang gyapon nimo di jud ka magyaw-yaw hangtod moabot ka 12 ana wa na naulian na kani quantifiable lang ni nga pag-uli
Pero kaning upat ka gatos, na upat ka pilo pasabot, wa gid na siya'y hunong. Kay kana magong upat, mao man na siya ang symbolic na number sa gospel. Di ba? Upat man ta ka gospel, mao sa nay symbolic number sa whole world. North, south, east, west. O ana, sa ato pa tibuok na gid nimong kinabuhi, imo na siyang higugmaon og hatagan og hustisya. Kini siya mao ni ang gihulagway ni Eliasar diri sa atong unang pagbasa. Niingon siya, palabihon nako ang mamatay nga nagdaig sa Ginoo kaysa magpakaaron ingnon ko sa matas mga tao, pero ang Ginoo nakakita kanako. Kana bang tiguang naka nya magsige lang yapong kag pangasaba, dili na naangayan nimo nya sige kag simba. Ang imong bakba ba hugaw mo to, ang iyang bakba di niya ikaon og karne nga hugaw, kay di na kuno mo angay sa iyang edad, kay tiguang na siya. Nya kanira bang mga tiguang sama sad nako, tiguang naman sad ko, kita rabay dali kay masuko no. Nagpakauwaw lang tas atong pagtuo. Matod pa ni Eliasar, akong palabihon nga mamatay aron ang mga batan-on makakita nga gitinuod din akong puyo ang akong edad, isip magtotoo. Kamo sige mamugsimba din apil na mong naas online, sige mamugsimba. Kumusta man inyong bakba? Gigamit ba ninyo sa pagsulti o sa pagsangyaw sa mga Diyos noon nga mga pulong, o hugaw kay mugbakba, libak didto, pamakak diri, pangasaba diri, paninghag didto. Ana, basin na ana, paningil anang utang, ana, panghingalan og bagagnaw anang wa mo bayad. Nya kana sang mga tao nga naigo anang mga pangural nga di nakaagi, magsigi sag tunglo, may ratag mga matay mo, may ratag makubid mo, ayaw higugmaan ang nangural. Total impiernohono naman na. Ikaw nga gikuralan nga piit na kaayo, antusa. Matod pang Eliasar, antuson kuning kasakitan nga naman para nga ako mahimong angayan. Mo na ingon si Eliasar, makalingkawas baya gid unta ko, pero ang Ginoo mo'y naglig-on kanako aron moagi ko aning pait og sakit na kamatayon. O kanindot no? Mo na nga atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo naglig-on kanako. Nanindot ana, mo na lig-onon ta, pero magsugod na sa atong interest nga mutan-aw sa Ginoo. Mo na karon friend sa kiyo, exert effort. Kung saan man pag-exert og effort, mangadji ka santos nga rosaryo, mubasa kas Bible, unya mamalandong kas kinabuhi sa mga santos, anha man nato diha makita ang Ginoo. Kana bang mga malandong kas kinabuhi sa mga santos ang nakapahigmata gid nako pag sigig sud aning sigig rosaryo kadtang Birhen sa Fatima. Mao datong suporta kog maayos kapilinya kay kana ganing ang Fatima gyud gamay pa ka iko kana bang itapon-tapon ang Fatima ngadto sa laing balay ba, ana kuyog mami ana dito sa bukid, mukuyog mi ang akong mama silas papa magsigig rosaryo subay isdaan. Kaming mga bata to amis daplin sige pangitag kaka kaka re amo igabot nga tos balay mangadji pa man dito ato amis tugkaran siging bugno sa kaka. Pero mo to hinungdan nganong nasuod mi hangtod nahimo na gyud kong kanang di na mangitag kaka, mangita na kong mga kantas kapilya akong duyugan katunon na siya nga ikaduha din kada San Roque. Kani San Roque may kinis tanan. Ako nang gihuna-hunaan sa una kanang pag-ingon bitaw nga wala na siya mailhi sa iyang uyuan. Ana ba? Kanya gibilanggo siya. Ako ganang ma-imagine sa una bata pa ba nga tag-iya man ta siya sa iyang balay, niya gibilanggo na noon. Niya wala sa gid siya magpaila. Kana ba? Gusto yung muantos. No mo na ang nakat-on sa kog antos-antos ginagmay. Ginagmay lang. Kamo muantos mo. No, sige, hatag mong bugas, palit pagin mong slat. Kana, daghan kayo mo pag-antos, ana.
pero daghan kay malipay, no? So inaoton ta kining atong slot igsunod semana karong Domingo mahimo na ning 6,660. Oh, nindota no? Kuangan lag usa ka zero. 666 man kuangan usa ka zero. 6,660. Pero depende nas muantos og palit. Depende sa mangita sa naong sa Ginoo. Ug daghan tang mangita dinhi ta makakita sa atong katilingbanon nga paghigugmaay. Nindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita nga masaligon uban sa atong dakong tinguha nga makita nato ang naong sa atong manunobos. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga sa kanunay maghari ang gugma ug panagiusa ilabi na sa mga nangulo niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, nga sa kanunay ilang panalipdan ang katungod ug dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga magapatuna sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hukong sa katilingban, nga magapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo, panalangini kaming imong katawhan dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.